Yo, what's up guys? So na ako sa bukid nun guys, no? Ya, dayon. Na diri iro na mo diri kakuha ko ni og sigwil. Ano siya to? Sigwil? Sigwil ano onoy? Kuan day kanang Haw. Hawong guod. Ah, iluto sa akong pagmangko no, nga gwapo. Ta, ini haw. Nami iro diri nga mangtas kayo. Liwat sa tagiya mangtas. Aw sala. Yang gidabdaban na yun. Panitan na yun eh. Kung magpanit, lami, kini luto, kini karon guys. Dugay na kuha kakaon o guan. Haw. Yung gamay-gamay rang haw ha. Mas dako pa tong nakuha gina ko sa una. Mura-mura nagbitiis to kadako. Ha? Nakuha na kuha sa una, mura bitiis kadako eh. Nay mga iro nga karang kugihan kaya ba nga mo kan ba karang mga iro syudad wa nay nagpaig wala kay panitan ba na dabdabi kuandong dabdabi ba ay ko ano kuya Ruben gana makaihang iro dabdab ba dabdab tira ko yung bus dabdab na ikuan reo lang kayo saman. Oh, gana di oh. Daghan ani lang kayo. Oh. Butang ni dia oh. Na lighter. Ada lighter oh daw sa mo. Para madali na mapanit. Hoy. Hoy. Ako ni kabang ga. Bisig kita nga ako ni kabang ba? Mora ba ni morning iroa nakakuha oh? Na. Kaning iroa may mangtas. Sama lagi na iyang kuan. Paaka na? Duga lang. Minum basla na saw. Si daw eh. Lagi paak. Paaka daw day. Day na dong. Ah, na kayo saw. Na mga mo ni mga iro diri nga kugihan kayo. Mga iro syudad sos. Ya hong kaban man kayo. Ha? Pakan sa hawli nga, baslan? Kung hinog ko anak ka nanay sa una. Di, kuha na guys. Ang pinangalito na. Idabdaba na. Kung magdabdaba na panitan. Mani ato ang... Ano eh, marak ko na. Alami eh. Lami ko. Murag manok ni siya. Oh, gani. Tike ko ya, kakag tike. Tiki. Tataka na mo nga di. How now? Ano to kami ya? Mani batang bukid oh. Batang bukid. Pag gumangko ni murag. Ang lang murag sa igha. Oh, batang bukid ang inahan ay. Oh. Mao ni ako ang igsuon niya pag mangko na ko. Dili sa bukid guys. Ay, lami ako. Sorry mo kuan. Lami kayo. Kuan lagi kanang iro lagi. Iro. Guys, darang singgaw guys oh. Ang singgaw mo pa na ko ang hawray na una. So, update tarong tatawad guys oh. Baluto na ni. Panitan pa. Ang ganda no ah. Pusil mo haw. Urong sige kita. Kita ka anak man dito sa kahoy sa kaba. Ya di bisa kumpul og lawas. Nakita ang lawas, di kumpul lawas. Oh, manggap. Kaya makaigo pa makakaw. Pagkablet ako. Bahay ko pagkaigo sa haw diri update sa anang haw. Hog so boss. Wah, bitay-bitay nagkupot man ang uling tiil. Bastang iro lagi daw mula mukat ka. Kahoy. Nah. Ayun ko. Og nagdapa lagi kog cellphone. Oh, niya. Wala ko sa iro siguro. Niya nakuha kita nimo. Kohay na patay naman kini igo man ring igo man Pero kapyo tra gyapon. kapit gihapon. Pusil mo ko tro. Wa na yan. Nahog rin yung mahog. Nga akong kuan. Nga mahog. Nakabuhi nga pikastiin. Ang pikastiin lang kapyot. Prong ilaw lagi daw. Taasan lagi glayat. Labaw na ka akong ira. Pakilid man na. Ato sa igba. Ato sa igbang ira. Hunat. Layat. Pag di mo gini mabot. Kalayo ang kayo. Taseng ka. Kapyutan.
Kina sigara matunga ng lubi. Atay. Kalhabog ng lubiha. Kebas telingawan ako. Iro lagi. Adto sa igbaw. Huna sa daw. Layat bas kawan sang iro lagi na ako. Bakit man? Layo ang tugpahan iro lagi. At Lagubo. Dong ato katigin dong. basta kay palit na sa sagka na sa sidre. Pati pagkahog sa iro isaw kada. Paaw pagkahog sa hawa. Terminong kabuhi ang pangulo ang ulong kelo sab kabuhi. Bitay na yung bisiya na yung iro. Paspas yung kaing lihok ng iro. Pagkahog lagi gigana ka na. Sugat. Kayaw na kay patay na. Ang gikuha. Awa na. Di naman siya basta yung gunita na niya mo di naman siya mahilabot. Basta ibadlong na. Pagkahapon, ibilin mo sa kustindahan ng bibe. Bantay sa niya kay. Bantay sa niya kay. Musag ka sila. Ano mga stress na nabalik. Pag alas stress, dito ko. Subay ko di sa pa. Sagay ko nga ito ko nanay. Nakapagbita naghawadas tong may kang apyot diha yuta ba? Oh. Ba kabantay ka nagapyot yuta diha ka nang bakod na daan. Bakod. Ato pedok. Igbaw. Apyot diha entre. Ingos-ingos naman sa dita. Nya katong permiro nimong kuha, giluto na. Wa pa. Papa, ipanitan ko na. Oh. Dire, kay wa mo ko ilang obra kay bilin ko sa tindahan. Panitan na ako. Butan ako balde, bitay na ako dire. Pagkaman, ito rin daw kay magpalit kong lamas. Nakapag, bita mo may kong apyot dito yung tab. Kinagkubay ko naman sa galinaan. Gipasok malunga. Yang kino dito na di na makuha. Nangungot di ay. Gilong kagukaban mo na ito. Sun. Buang ng iro Kinautanay ko naman sab. Nakabuhi mo siya. Nakagawas mo siya. Kaot ko ito, ibagat na ako. Lungag ng anak mo dire. Ibagat na ako dire. Dire ko nagkaot. Ang lungag ng apin mo dire. Kaot ko dire. Ang iro dito, sigkog ko. Musuod mo yan. Matay daw ang dali lang yung makuha. Buang iro na birahon ko kini panuhay. Kaot na ako dire. Nakabuhi mo siya dito. Pasagdan ko naman yan. Bahala ka ng iro ka. Kub-kub dire. So nakita na sa akong buko sa How? Ako na itong Bunlot ang ikaw. Ako na itong bunluton. Kay di man kay dako sad gamay-gamay dako na dutay na. Mugawas bitan na dito sa bangat. Diyan to bitan dito sa tunga. Paakon bitan ng buko-buko iwis-iwis patay na kong hawa. Buhion ko man ta panlungag kita. Puniton bitan niya drive. Dito siya. Di mo ginababot. Di mo siya makasulit ito. Tagko ang bato, pansil biya siya. Buang-buang sa nabusod sa otok sa. Huna-huna sa siguro ito nagkaot ko dra. Nikawas kita na itong iraw sa bangag. Are sa higkaotan. Nakita na yung buko-buko sa birahon na kusgan sa iraw. Bunlat lagi ng hawa lagi. Dini ako, kanina diya, ba? Sumputan. Huwag ko na nadala. Nagkulis ko na dalang dawa. Punito, nito, bigil. Patay na yung hawahan eh. Buhiong ko man ito, kay ako ang gig. Kita lang akong buka-buka. Ako nang gig. Kung kuhan dito ang gining. Sigmito na to nimong ikaw lagi. Kuhan ang liog man. Dino nimong ikaw din liugan na yon. Beste, isa ka bitan ng iraw. Pagkakita ganyan nga. How bitch ka to. Punit yung wisi-wisi. Wasa na ako pagkagunit ng abdi kang iro. Pagkano biragan bunal-bunal. Buang patay na. Pagkabay. Mahal man ang hawa ron. Buiong kong tataw. Patay din na ng hawa. Bang. Di ba nasa buion? Di ba? Kuhaan pa kaya nila? Kung nila. Kuhaan na nila nila. Yung kabang ang mangtas mo gina. Mo ni mo bubay. Laki din iro na. Kinapon na. Ini apa ra? Ilom ni kerusay. Ano ni kuan na nimo? Okay. Wa man gid siya mo pa uli. Pila ni kat gabi ito mo pa uli. Mo adto dito, igor mo kaon, mo balik na sa dra. Gigabi eh. Mo kuyog mo sa kanaka tukoy-tukoy na ako. Manakin ni kog sundang man gini. Basta mo takin kog sundang basta di ko magmotor. Awag gini. Magpaniidrom na.
Di mo nimo buwag na ka. Ato kali tao. Ako lipaton kining duha kay samukan kining iro kay. Mamugno ni iro. Kabagat. Kini silan duha. Ito mo si Dawa. Ato kali tao. Akan na siya magsigir ring susunod na ka. Basta tanaw niya nga lipang-lipat-lipat ako ning iro ah. Siya din na gini siya palipat kay magsunod mo gini ka. Ato ko sa payak sunod. Are ka dre. Tagano na buno nawa sa iring man eh. Ha? Kaurasan ni iring mo. Mana ano mangukod ng iring? Iring to singgaw. Basta saging lagi tumbahan na. Saging lagi dakaw pa na. Eh kanang magbunga na nga saging magpuso na gan. Kanang kardaba. Bulig na. Iya, saka man dito. Sige, kim. Kim. Ko ano mo saka sa saging lang ka. Di mo bisa saka kim. Pon mo do. Buang mo. Nahawa na. Gisalag na mo anak. Jun yung luto na. Ikaw luto. Ikaw. Wala sa buko hibog mo siya. Saan magluto? Mantika na daw. Nah, ako kana lagi pinakasimpol yun, mantikaan. Ito may luto ba nga? Kuan ba? Usa kalirita usa ito ba kana? Murag naman. So hapit na mahuman ang mga kuan. Ko na mo dad ko right. Saman? Granista na. Yeah. Ay, wa ingon sad. Bitagyan nga pahapitan ka dito. Wa na may grinding stone dito, bro, to cutting this. Na oy. Wala lagi. Na mangganay paper. Bapir mo na way grinding stone. Hindi na gas na ako gamit dito po. Napag may yung ganas ko na ako daghan. Ako ang Kuha. ba? Kuha ta katong igas barangay ba. Bro, ako kating dito bro, di gagawin maayos. Usa ka putos to. Daghan ka dito. Kuman pala kita lagi usa ka Jiman lang. Katong ako kating dito. Kuman pa usa ka Jiman. Makiamig gym guys. Kamay na dahil gym nga ipapakyaw dia. Kuman ta taka. Kuan, mga railings. Relax, stainless. Oh, stainless. Mga stainless, mga any other. So diri sa may mag-chill sa may digahaw. Pero naglagot akong amo. Tig-chat mo gina ko reply. Tawagan niya. Ay, kuan to. Wala ka lang. Wala. Kita, di ba kamantay katong, di ba, dito to sa barangay trabaho no? Sa mga dako, di ba katong kinalasan na to na ibalay diri nga dako nga dosan danas green ng color. Utoy tag-iya sa ako ang na kuanan sa dito. Ang ilang paabangan na sa panagdait mabulo. Utoy nag kuan ako na kuan. Di ka nang imuha karon ko ina ko. Pardo na, pardo. Dito lang sa parda. Abot. Oh, makaon. Sorry ito pagi ko dito. Usama na, usama to. Saan to? Uy. Gutom pero I can on. Sudan. Gutom siya sa iyahang. A few moments later. Okay guys, manghakot sa ginabas guys kay aita. Ang kuha na mo dito kanang kasi tawagan ang hawa pa maluto niya. Yung masuhol sa may ginabas. Nagpilang bulpit ay hatag ani. Basta kay mao na akot may kay singuton ta huwasan na to. Huwasan na tong tanduay guys. Bitaw. Trabaho mi to sa syudad ba niya. Na orang probinsya ron na matay wa man tay income og dito mo trabaho. So ano ita hakot ta ning mga ginambas diri, di ba? So maura na ato update ron guys. Huh. Puyang ita kwarta guys. Oh. Ano may kwartahon nun guys oh. Kuan pa na siya, di pa na kwarta, kahoy pa na. Diba? Okay kayo. Kanan na yun rog kuan. How, oh. Haong good guys. Alam kayo. Di ba? So ulit sa mi. Oh. Brom. Nga oh nata, naraluto na oh. Oh gamay ra to nga haw pero oh. May lang magkakautag katilaw tag haw nga kuan. Ginagmay ko. Butang dia. Iyay. Adira. Nangan. Lami. Ganon. Ayay. Ara.
Ah, lamig ihaw guys. Oh. Diyan, diyan. Ihatag ko man yung buka. Mayo sa nadugo. Ay. Ano mi, be? Staran na dito, be. Okay ra ma? Gipanitan oy, oh. Ah, hurot oy. Isulindron. Kunis-kunis kana ka ero oy, aero. Tao. Tao de. Ikunis-kunis mo sa ero kanina. Pagkuha sa mga ero. Sa mga gukod. Alas siya busog. So, chill-chill na mi guys. Kaya nabusog na mi sa Sa kuan siya crocodile. Oh, sa crocodile. How bahaw. Chill-chill mi diri tagay-tagay. Tiki nga dako ba? Crocodile. Ibid na sa karon. Di man ako crocodile. Ang ibid di ba but lan ang water nang pwede mabuhay sa kawan. Bisa sa tubig. Nay silik. Oh. Wa siguro dia. Ato dito. May. Dago balay. Dagom ya. Dagom og di kuan, arpilir. Ugoy arpilir. Ganso. Mao na. So, murag di pa mi kaulian ni guys kay Ziri ba? May kanay mo na murag kuma. naglawon pa mi mauli. Ang dira ilawad. Ah. So dirito sa mag-in sa tuang vlog guys oh. Salamat sa inyong pagtan-aw sa mga vlog guys oh. Okay. Hi guys. Hi. Oh, Nagpakita na sad medre. diri sa Kaida, Pakita andre ang Banban City ni diri. Nangukoy na sad me. Nangukoy mis kabo. Nangukoy yun maninamo diri mga tao diri. Nagmamalaki ko na ako'y construction worker. Mahirap ang trabaho pero di ako titigil. Kailangan tiisin ang pamilya mairaos. Lahat kaya kong gawin kapalit man ay mapag